sa kalingawan. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umubati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan.
makapangyarihan at mapagmahal na Ama. Lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 7 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahini bay, kahini bay, kahini sa balita, kahini sa kalingawan. Kahini bay, kahini bay, kahini sa balita, kahini sa kalingawan. Kami mo dahil sa aming nadahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, Pati Arbonok Jr., oh, Bernie Bicok,
ang mga gahi. Art Bunhok Jr. Bernie Bitok. Good morning, Mayong Buntag World. Good morning! Kalatong talan sa mabtan sa mong signal! Mayong Buntag netizens. Sa mga naminaw sa radyo 93.5 Home Radio Mayong Buntag, sa magtanaw sa online, sa Gahi ni Bay sa Facebook. Good morning, Nobyembre 10 karon, Martes. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok. Art Bunhok Jr. O sa talan mga nag-birthday! Happy birthday. Happy birthday! Kang Kuya Perdi Bernasor, BW, o kang Papa Efren Habla. Uy! Ha? Happy birthday! Oy, sa tanan mga nag-birthday karon ha. Basi gusto mo magmanyanita. Wala, dili pwede. Kung dili mo, police chip. Kung dili mo police chip, wala mo'y karapatan magmanyanita. So ayaw sa mo pag kuhan. Nya nahimong police chip. Oo. Kung ordinaryo ra mo, dakpon mo. Pero Silutan. kung police chip mo, okay ra magmanyanita. Dili man gi Photoshop ra man to. Mo yan sa nga butan man na siya. Di ba na sa butan? You are supposed to be the implementer of the law. Ana. Unya nindot kaayo ang kanini ang trust rating sa mga pulis. O di karon unta ay mo ka demoralize kay hantod Mayo raman po na siya. Lima raman to, gi-photoshop, gipadaghan. Di, ako, ito suggestion lang nako. Oh. Pagka mo galing mag-birthday mo, ana, butangin ninyo late upload. O kanang Ah. at this moment. At ATM, late upload. Butangin ninyo, gimingaw na ko ani, 2019. Pero nakamas ang uban. Bulabog yapon. Sama niya. Ay, nako. Speaking of birthday, sa mga bata na lang, ato lang Ingrid sila. Oy, kabalo ka. Happy birthday, Bern. Kanang pag-abri gabi iba sa kuan ng mga balita. Kasi you have to monitor, no? Correct. 339 Jollibee stores nationwide permanently nga pagasirhan na. Pinakabuk? 339 kay nalugi sila og almost 2 billion pesos. Kasi nag-post ana sa Facebook si Macdo. Actually tanan man gyud mga food chains ata. Og I'm sure ang uban ana mo ng mga food chains nga nasa sulod sa mga mall. Na perting istriktuha. Oh. Tapos igan pa gyud. Oh. Para di ka ganahan mo sud. Para di ka na mag-standby. Hindi ka na mag-standby, so igang ang kuhan. So magbasa imong ilok. Sa kabalo na batas uban, na mo ato og mall, 20% window shopping, lili 80% ana pabugnaw ra na. Nya kalabitaw pagmata nimo ana bunta ka Martes, November 10. Unya hapit na magkanang end ang tuig, ana, murag makaluya ba? May nalang gani kay natay kung ano yung klaseng programa nga natay mga good vibes. Ha? Oy, adto lang ako ra i-remind pizza G's karon atong mga staff. Dili sweldo karon na dili. Pizza 15. Pizza 15 nga to diri ha. Basing naanad sila. Basing naanad mo sa pizza G's ha. Kanang 10 og 25 anana. Di na siya mao. Ato lang klarohon lang nato daan ha. Ha? May na lang ni kanay gahi ni Bay nga matag pampagood vibes ninyo diha. Hatag paglaom, hatag kalipay. Munang pingis kay ng isa ka oras pero amog yung paningkamutan ni Kagahi Art nga kumplituhon gyud namo nga nanatanan. Nana ang dessert, nana diha ang kanon sudan nana ikumpleto na. Napanginaot nga makahatag kami dugang kusog, paglaom, kapiskay sa inyong pagmata. Pukawa po ng uban. Ina po sila nga paminaw mo sa gahi ni Bay kay di lang man na siya gara-gara kundi gahatag kami og kanang inspiration. Hey, speaking of inspiration. Correct. Mo ba na ka ng sington ka? Perspiration. Sorry. Bern, klaruhan na diya, Bern, kay usahay, madaot ang ako ang bad record tungkol nimo. Kabalo ka, Art. Ako may ning karakter nga magpabugok-bugok on air. Right? Hard ba
bright pa ako. Aba? Siyempre kala, di mo na pwede nga puros ta bright. Nagunay bugok, gidawat ko na Ay, lang di ni. po ko pwede mo claim nga mga bright. Kay, mga pag bright lagi ka, amot, unsa ka nakatinuod nga, kung bright ka, bugok ka sa gugma. Mabito ng asawa ni Sugot sa ako, Sus, honorable mention. Agay. Kani, speaking of inspiration, another gahi, certified gahi kabay. Kani ha? Di ba, panahon karon, kabalo ka usa sa na itabanin, ang iyang papa na stroke. Okay? Karon, ayang papa, puros na isda ang ginakaon, ginasudan. So naguna-una siya nga, magbuti ko laing pagkaluto sa isda. Bakit siyempre di pa nalalim nga magsibalik-balik. Pero kani siya, kani adto, ako na ibalaan nga, nagtrabaho ni siya og kanang, kanang sa burger machine. Working student siya ito nga time. Sa kolehiyo. Correct. Ana, tapos, nagtrabaho sa Cebu. Ni uli, gibingaw sa pamilya. Sa pamilya baka gimingaw? Kay mura man ni, kani mura po ning Miss Universe ning Daguaya ba? Ayay! Ha? Mura po ning, ang gandang dila. Ana. Tapos, karon labi na sa pandemya. So naglingaw-lingaw ra siya, nagbuhat siya ng Spanish sardines. Daghan kay mo surrender, wa na gid ni kinabuhian ni mao na ni siya. Pero kani siya lahi. Lahi ning bayhanan ni. Lagi mo sa Spanish sardines. Nga lahi ang dating ra ba? Unsay Bisaya ang Spanish sardines? Fish termeringa actually ang iyang gipalisod-lisod pig ang ngalan sa iyang produkto. Sardinas sa gin actually kay. Sa fish termeringa. So kuha ka ayo namoy fish termeringa. So at least mahinumduman yun sa kalisod. Sa pag-pronounce pa lang. Pero, ano na turmiringa ato ni Suryahan, baby. Ipaila-ila nabi kay at least mahimo ka ng inspirasyon sa mga kababainhan, sa mga nanay, sa mga nasa balay, sa mga miga na ito diya nga naa diya sa gawas. Nidako na yung negosyo karon. Giunsa niya ni makauban na to waylain si Ma'am Cleo Ann Navaja. Hi, Miss Cleo. Good Certified morning. Gahi Kabay. Good morning. Good morning, Sir Bernie. Good morning, Sir Tanawang smile, tanawa sama. Kana nga unsa nga to programa magsugod 6:50. Kana siya for sure 2:30 pa lang ni matanan na nagsugod og makeup. Wala na matug na sa excited, excited. Bitaw, how do we call you, Cleo Ann? Clay. My friends to call me Clay. Clay. Certified Gahi Kabay. Ato siyang barugan nga certified Gahi Kabay. Ana. Imong gisugdan kini imuhang unsa na i-havern? Fish termeringa. Basta kay Spanish sardines. Paki-explain daw mi ana in 1/4 sheet of paper. O back to back. Giunsa ni pagsugod tanan. 1/4, sir. Yes, good morning sa tanan. Again, good morning mga kagahi. So, fish termeringa is more siya combination lang yun sa simple lang yun. Fish, isda, and then turmeric o moringa, which is malunggay. So, ang iyahang mga key ingredients sa isa ka bottle. And then, dili siya katong sardines, yun nga sa it's made of kanang galunggong. Galunggong. Sige na sa ato Bisaya ng galunggong gani Juan. Galunggong. Dili na galunggong. Nabay line term man. Na sa Bisaya tinagaw man. Sa mo sa states galunggong. Bitaw tapos Clay. Yes, and then as kanang mo na asod na mo before, usually nagid si Mama gid ang original yun. Oo. Sa fish termeringa, and then ako ang nihatag og idea nga muna what try na to ni pangalan kay for me it's kind of kanang catchy catchy ang So inyo ning gibutog gibutang sa botelya ana. Yes. Oo. Try na mo sa bottle, and then proper nga sterilization para at least mo long last gid siya nga. Sa balay ra pod ni ginahimo, Clay. Yes, sir. Yes. Then home base gid siya. Like dinhi lang gid sa Base. balay. Oo. And then Dili ba na siya lisod pod himuon kung naay na minaw nato ron? Basi na sikreto ana. dili man. Ayaw lang isulti ang sikreto.
basta kuan lang yun. Persigido lang jud ka if Okay. you love what you're doing. Ang pangutanan ako diya, pagsugod nimo ma'am, giunsa nimo ang pagbaligya pirmiro? Correct. O ano ba kadaan ang mamaligya na kadaan? Kaya basing na naka-history daan, nag-change lang kag product, no? Giunsa nimo nag-PM ba ka tagsa-tagsa tanan amiga? Gisuroy sa silingan. Walay pugsanay pero way balibaray. Ang kana man diya ang storya diya giunsa pagsugod. Yes, actually, ang ganing fish Meringa, sugod na kani sa bazaar. Ang Josephine Delight yun is more into cakes, cookies, mga keto products. So, more on dessert yun ko, originally. Okay. And then, muna siya. And then, kanang, one time yun nga, munang nagluto si mama, kay si mama mong na ako, mahilig yun og turmeric, mahilig og mga herbal, malunggay, ganun siya. So, murag, iyahang nakakuan siya nga, magluto another variant sa isda. Siya instead. So, unsa mga tanan mga friends, gisudlan, tanan group chat, gisudlan. Yes, kanang ako ang kuan ako mga friends. Usagid ang kuan, way pugsanay, pero way balibaran. Kay kabalo ka ma'am na uban, na idea, na produkto, pero para sa ilabora sila maulaw, mamaligya, Okay. kay murag. Graduate ba ako? Oh, ana kay I have this degree. Yes. Ana. Tapos Spanish hardis ako ibaligya. Napa kaya nga feeling ma'am, or wala na-erase na sa imong mind ang ako lang nga basta kay mahalin eh. Wala dili ka dapat maulaw kung Kana. nasa sa business mo ano yung gusto, dapat proud ka sa imuhang product. Kay kung maulaw ka, murag wala siya aura, wala siya sense nga murag ibaligya sa imuhang mga kaila or sa lain. So, ang ako ang gibuhat is personally ako gyud ang namaligya sa bazaar. Jud ko, like dili jud ko maulaw to approach kanang people. Ma'am, nabay mga one time nga main sa imong huy. So makaroon maligya mo ka may anak. Alam nga na ba nga mga naunsa naman ko maligya. Ako sa mo may magtrabaho ka do. Ako sa mo mag-online job na lang ka kay mas dako ang kwarta do. Sa maluoy. Lain ana ma'am. Tapos unsa imong reaction ana? So far mo, ako mga friends kay mga supportive man sad nga ang reaction lang nila because sa una mo gud nagtrabaho ko sa Cebu. Sa certain kanang bank sa Cebu, and then for 10 years ka dito, and then na may mga friends nga medyo na shock sila na nako dinhi sa Cagayan, and then venture out ko into business, but dili gyud siya into a negative term. Ang ako amang gong murag motto in life nga murag never allow negative people in your life. So wala na baliwala na lang na. Kani pa isa ko art kani mag-online ta di ba natin luto magbuhat-buhat among na. Unsa po ninyo naman kinami nga wa may lami imong kuan oy. O kana may ana ba kanang mo istorya og negative about sa imong product. Para sa kayo. Ko naman giubang nga na discourage na. Wala na din undang na din ko. Ya mandamay din na sa mandamay na. Wanay klaro may ngana. Mga kuan. Ingana ma'am nakay nga ma'am nga. Did you face also that kind of a challenge? Oh, naasay ko answer. Dili man sa ingon nga dili siya lang ang yang comment mo lag kay experience ko og kay muduol ka sa tao and then moingon siya diretso nga unsa day na like sir fish Meringa or ma'am fish Meringa, and then moingon is ay dili ko mukaw isda ay kanang mahal ana napoy ana mahal nga mga batignaw mo pag kanang batignaw mo pag mahal. So karon Clay no siyempre imo na siyang nabaligya. Giunsa nimo pagkuan nga magsutoy-sutoy na siya. Nga na kay mga suki, punya giganahan sila. Labi na ning repeat orders. Kaya mo mga one-time order lang tungkol kay kaluoy. Tama. Pero sa dihang giganahan na sila sa baligya o sa nagbaligya, ha? Lahi mala. Lahi ang sa nagbaligyan. So na extra service. So, giunsa nimo na pag-maintain sa iyon anak Clay? Social media. Social media social media and value sa imong mga customer. Sa negosyo gyud, importante gyud nga i-value gyud nato ang mga customer regardless of dapat
kuan sad ka, willing sad ka mo dawat sa mga comments, suggestion. Mo dyan akong permiti sulti nga, lisod yun. It's hard. Lisod yun. Pero, hard does not mean nga it's impossible. I like it. I like it. Very Gusto good. na ko na. Ganahan ko O na. karon kanang Clay, unsay imong itambag ngadto sa mga starters pa lang. Starters pala. O magplano pa lang. Startups. Oo. No? O gaplano pa lang. Tayo pa sa, dili ba dako nga kapital ang inyong gibuhos diha? Basi kinahanglan na ani kadagko Si tag milyon na. Ana. Ay, dili sir. Kuan na gid siya. Like, gadili siya nga nakadako, bali nagsugod gid mi sa sugod sa gagmay gyud. Kay siyempre, dili man siya ingon nga well-known, and then bago pa siya sa market, and then kanang murag ang amo ang kuan is amo ang style is kung unsay mga save na mo na say gamiton murag i-roll na mo ang kuan ang kwarta, and then ang ako ma-advise sa mga magsugod sa business. Una, it's the first kanang once nga makaunahon na ka nga ganahan ko magnegosyo, it's already a success. Kaya di kanan ganahan mo kuan, di ba, into business kay labi maanad ka na nagsige og trabaho, murag comfort zone na. And then murag once na mosulod gina sa imong mind, which is already a stepping stone, and then proceed lang gyud. Padayon lang gyud. Kung mo give up mo ka. Unsa nakadugay si Clay? Unsa nakadugay si Clay aning Fish Tour Miringa ron? Actually, baguro sir. The Josephine's Delight yun started 2018. So 2 years ago, no? Yes, ang Fish Tour Miringa na mo, it's like murag last year pa siya. Okay. And then we joined ko sa DTI, ang Mentor Me program, which is advantage kay libre siya. Libre. Correct. Mo ginadapat. Libre ang mentoring, libre ang pag-guide, no, inana. Karon, ako nang gipangutana man gud gahi Bern, tungod kay unsa ka tinuod nga tungod anang imuhang home base nga negosyo online, nakapundar na daw si Cleo og kaugalingon niyang balay. Ana? Yes, ko answer. Tinigom. Tinigom na. It's so good. Mga humble beginning. Humble beginning, then mga humble nga savings so mo na dapat. Kay basi ko sa iyang halin mahurot sa panukli na sad mga igala mo ang ending. Wala. Ma'am, apil ba na sa effect sa imong product mga na magpula-pula imong apping, ma'am? So I woke up like this. Kani, di, pangutan mo na to si ma'am. Kani, personal, katong personal yung pangutana. Ang sa ito yung personal yung pangutana, naana ba'y nakatukbil sa pungangon sa imong kasing-kasing? Nana ba, ma'am? Yeah. Wonderful girl. So katong mga single diha, katong mga engaged pa lang, katong mga bagong minyo diha, ug katong nasumhan na diha, di pa ulahi gyud ang tanan, no? Clay, mensahe nimo para sa tanan nga magsugod nga ang pag-asenso naa sa magsugod sa gamay negosyo hangtod nga ikaw magporsigido. Palihog. Yes, hello sa tanan. Ako ang simple lang mensahe is first, same gihapon, mo ginabalik-balik na kong storya, never give up, and then lisod yun. It's wala gay sa yun. Kay kung moingon ka og sayo ng overnight nga success, scam na gid na siya. So, daghan na pud unta na dato dayon. Mo gyud. yes, daghan na gid na dato. So do not believe nga overnight gid ang success. Na magsugod jud ka sa sinugdanan, and then dala gyud og pangadji. Let God be the center of everything else. So, dili gyud ka dapat, dili nimo ipasigar busa tanan or ginambog tanan imong success. Dapat be humble and then value your customers. Always good. Kay syempre ang makatabang biya sa ato ang negosyo is ang ato ang mga customer. Correct. So dapat i-value gid nato sila, and then let's make sure po na
ang ato ang ibaligya dili gid siya mean nga kinahanglan mahal or kinahanglan barato kay sa business gyud mailhan sa business gyud kanang dawaton gyud mo nga kung ikaw nag-barbecue mag-barbecue gyud ang tibuok barangay kasi na mahitabo gyud na siya so mag-natural difference nimo nga ang imong pagpursiging yun sa nimo ang cancel mo usahay dapat nasa kay edge miskin gamay ana and then kana lang yun love your family, love your job, love what you are doing. Kaya dili gyud siya sa yon. Hindi naman ginasulti miskin sa mo. Alright, that's great. Ay tayo pa sa asa man ni nila makuha ning Fish Store Miringa? Oh, ma'am, asa nila kung gusto asa sila mo. Asa mag-order? Oo. Josephine's Delight. Mo dyan among Facebook page. Josephine's Delight. Na. So, yes. Balay-balay. Muna among Fish Store Miringa. Yeah, so, muna yung Josephine's Delight among Facebook page or you can always call among ang number 0917-143-8966. 0917-143 8966. 8966. Alright. Thank you very much. Certified Gahi Kabay. Yes. Miss Clean Navaja. Thank you very much, ma'am. Kan na mo isakto. So bosa katong kamo diha kaysa magulat lang mo grasya da masila mo hangad-hangan. Usilag agad sa gobyerno. Maning kamo taga to Alas 7:14 aniya na nga itong mga gahi na balita. Aniya na ang mga gahi na balita. Giimbestigahan sa kapulisan ang miulbong riot sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa nga may resulta sa kamatayan sa 2 uga pagkasamaran sa 64 ka piniriso. Gikwestiyon sa mga otoridad gano nakasulod gyapon ang mga mahait nga hinagiban sa prisuan. Ang riot natigayon tali gabanging grupo sa Sige-Sige Sputnik o Sige-Sige Komando Gang. Gitudlo isip bagong PNP Chief ang hepe sa Metro Manila Police Major General Debold Sinas kinsa mihulip kang Police General Camilo Cascolan nga magretiro sa katungdanan karong adlaw. Daghang kilay ang mitaas sa appointment ni Sinas. Labi na nga di malimtan ang gihimong manyanita sa iyang birthday ning tuiga lamang nga misupak sa health protocols. Kaya hindi siya magpatuman daw sa balaod, siya mismo ang wa si taas samtang daghan ang gipanakop sa mga yanong katawan nga misupak sa kwarentina. Dipinsa ni Secretary Harry Roque, si Sinas butan og dakong natabang batok droga. Padayong gipakigbisugan ni kanhi Senador Bongbong Marcos ang iyang protesta batok Leni Robredo kalabot sa questionable resulta sa eleksyon ni atong 2016 pagka Vice Presidente. Buot karon sa kampo ni Marcos nga tangtangon si Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen sa Presidential Electoral Tribunal tungod sa pagkasuod niini kang Robredo. Duda si Marcos nga ginapalangan-langan rasab ni Leonen ang resulta sa kaso. Kay numduman nga sa 2016 taas kay ang labaw ni Marcos sa inihapay kontra Robredo apan kalit lamang kining nausab pagkabuntag. Nakabsan sa kinabuhi ang usa ka babaeng angkas sa motorsiklo human madasok ang isa ka motorsiklo sa usa ka dump truck sa Kauswagan intersection Cagayan de Oro City. Ang driver sa motor kinsa amahan sa biktima ang naputlan tawag tiil tungod sa trahedya. Gipapanubag na ang driver sa dump truck ug giandam na ang kaso batok kaniya. Gisunog sa mga rebuilding NPA mga sakyanan o kagamitan sa usa ka construction company sa barangay Matiz, Surigao City. Nasuko ang mga NPA kaya wa mihatag ang maong kumpanya og revolutionary tax sa mga rebelde. Ni-surrender sa kasundaluhan ang 12 ka mga miyembro sa NPA sa Claveria, Misamis Oriental. Bit-bit ang 8 ka mga tag-as o di kalibreng armas, mga bala o guban pa. Mitahan sa balaod ng mga rebelde sa rason nga gikapoy na sila sa pakigera batok gobyerno. Tuig 2016 daw sila girecruit sa mga NPA di insagad kanila mga minor di edad pa ni atong tungura. Tingkagol sa prisuan duha ka mga gikantabang drug pushers, mga suspect na ilang si Laika Hasan nga taga Marawi City ug Prince Charles Manta nga taga Barangay Balulang, Cagayan de Oro. Nakuha nila ang kapin sa 60 gramos nga shabu ug balor nga 400,000 pesos nga drug money. Gipasaka na ang kaso batok sa duha.
Gahi nga balita. Nanawagan taon ng kapulisan sa CDO sa katawan labot sa liquor ban. Dulan 1,500 na ka-individual ang ilang nga dakpan manggod. Multa nga 2,000 pesos ang ilang napaatubang tungod sa maong kalapasan. Gahi nga balita. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahi, niya pagyapoy mga anti-digong nga wag yapon ka move on nga ilang pagapugson nga ikonik ang sitwasyon sa Amerika. Nga sa 2022 daw, sila manimalos ni Digong ug siya pagkakambyuhan nila. Yun ara. Unsaan niyo pagkambyo? Nga di naman pwede makadagan pagbalik si Digong. Kay bawal kini sa batakang balaod, mga ungas, mga gunggong. Ingon sila nga kinahanglan nga ibalik ang disente sa palasyo. Dapat daw matino ang ibutang og balik sa pwesto. Disente og matino ba ang gibuhat ninyo panahon ni Aquino? Nga ang gobyerno na puno sa hugaw o korupsyon nga gipahimuslan ninyo? Sus Mario Josep kining mga galangkob sa minoryang 3%. Way laing gilantaw kundi masayop ang kasamtangang gobyerno. Grabe naman gani ang paningkamot ni Digong aron lang nasod maalibyuhan nga sa dugay panahon kini inyong gitabangan nga gihugaw-hugawan. Bantay lang daw mga DDS sa 2022 kay andam na sila para kang Robredo. Kay mao daw ang ilang panimalos aron sila makabalik sa pwesto. Pag sure mo dapat karon palang daan mao na akong tambag sa katawhan magpahumot na mo. Og di ninyo gamito ng mga masang Pilipino kay gusto ra ninyo ang ilang boto. Usa pa, di pwede nga itandi si Rodrigo sa sitwasyon sa mga Amerikano. Kay ngano. Ang trust rating ba sa ilang Pangulo ni abot pod og 91%? Hangtod nga di ninyo madawat nga pinangga sa mga Pinoy ning leader nga probinsyano. Basig lampas 2022 ang inyong pag-alburuto. Hangtod, ma-heart attack ka mo. Kana, sige pa, B. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay! Kainibay! Kahi sa balita! Kahi sa kalingawan! Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Feels good to be home at Home Radio. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aking batikoson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay. Kainibay. Kahi sa balita. Kahi sa kalingawan. Alas 7:22, nagbabalik po ang Gahi ni Bay. Ikaw magagamit yung kagahi, Bernie Bitok. Art Bonhoc Jr. Oy, pag Christmas na, uso na ng pag Hirnaldo.
Hernaldo po Jr. Na ako'y bagong nakatunan karon nga pinulungan sa Misamis nun. Girlnaldo. Kung babae. Pero kung lalaki ka, Boynaldo. Unsa din pang Girlnaldo? Manaygon. Kabalo ka. Manaygon. Lain naman ng mga Pinoy kay pagsulod pa lang sa beer. Ang mga bata tanan gusto na rin manaygon. Mag-Girnaldo. Apan! Nako, hindi ko kabalo kung mag-goal man eh. Karon mo rin ipagbawal na. Kaya siyempre, doon na pa magyapoy kakatala nga transmission sa COVID-19 sa syudad. So ipagbawal gyapon na, pasaylo ami, mag-zoom na lang ka ang magkaroling ani. Sa amo sa States, caroling ragita. No other word but caroling. So ba nini, ato makauban ng atong kagahi. Diya sa CSWD. Nga si Sir Mike Fabelio, ang Executive Overseer sa City Social Welfare and Development kung CSWD sa Cagayan de Oro. Kagahi, Boss Sir Mike, good morning! Good morning, Sir Mike Fabelio, good morning. Mayang buntag, good morning, Kagahi. Pagkagahi kayo, ha? Kanang Sir Mike, kasabot mo ka aning Girlnaldo. Nakadungog ka ni Sir. Murag karon pa ko kadungog. Tanawa. Doon lagi ko ano itong mga staff, nagbuhat-buhat rin yun sa words nila. Pag Girlnaldo. Para sa uban, Manaygon. Sa ila, sa uban, Boynaldo. Nireklamo ako mga anak ani, Sir Girnaldo? Mike. Sir Mike, nireklamo ako mga anak kasi nga, Daddy, maura ba yan ni nga time unta nga naami source of income? Sir, saan man nato ni Sir? So, ato kaya po ning monitoron. Dugang na po ning trabaho ba? Dugang na po ning trabaho sa CSW ni Sir ni. To sa man, magatang-atan tamatagabi dito sa mga barangay. Ano yung atong tanang kinsay magkaroling? Ano ba yung may tabuan na, Sir? Maog yun. So, tinabangay yun uban sa mga barangay, sa natong mga barangay tanon. Kani, ato na ning giandam art at ang mga kabarangayan ato na ning kanang gitawag nga Barangay Council for the Protection of Children. Giandam na sila para kabaluman sila nga every Christmas season na muna ni magsugod sa tagbinantaye sa dalan. Tepa. Naman na kagahi Sir Mike. Ani man siya. What if Bernie? Naka-full PPE ang manaygon. Kala, Sir. Naka-face shield, 5 ka-layer nga face shield. Yeah, naka-PPE yun. Pwede ba na sila, Sir? Tapos, nagtiwalag na siya sa grupo. Nagsuluista na lang siya. Kaya kung sila grupo, piso ang ihatag. Kung siya isa, piso kayo po ihatag. So, mas dako yung gina. What if kung ingana, Sir? Pwede ba na yung ingana, Sir? Ato, gyapon na siyang i-rescue kay under social distancing lugar gyapon, palayo siya sa mga palayo sa, Sir Mike, nagdalag megapon. Para distance, layo tayo. O niya, ang pandawat na yun sa iyang pagpalaygon, nangibuyot, kanamura sa simbahan. Ano na lang yun. Okay. Wapo po doon kay kung sa imong mga ninong og ninang, pwede ra ka mag-zoom. Pwede ra ka mag-zoom ba? Imo ra schedule imong zoom panaygon niya. Ingnon lang nimo si ninong og ninang, Paymaya lang. Wow, sosyal na magpanaygon ha. Bitaw Sir Mike, kaniyod ato ning gikuan tungod sa pandemya no nga wasay maglakaw-lakaw sa mga kabalayan, manaygon, labi na mga bata, tama? Yes. Remember ang atong IITF na protocol, maintain man ang atong status no na ang katong mga 60 above mga senior citizens o katong mga minors na pabilin lang gyud gihapon sa balay. So muna usaha kinahanglan gyud gihapon nato sila i-rescue, pero mo lagi kay ang mga ginikanan pud karon no dili man pud gyud magpakabana lagi na paman gyud gihapon yung mga children nga adto kag kugon gahapon didto ko dapit na gihapon mamaligya og kanang face shield, na gihapon mamaligya og mga face mask ng mga bata. So kani since August nagposting na ang atong mga social workers, atong mga teams diya sa kadalanan na para gyud ato ni silang makuan masikop. Ilabi na karong bulana November, Bernie,
Children's Month ang November. Yes. So unsa may Children's Month karon. inyong programa karon sir na maproteksyonan nato ang atong kabataan, mga kabataan? Padayon ang atong krusada sa especially sa atong mga education campaign, no, na ang atong mga team same ang atong team gipangusgan nato ang kanang sama-sama ang pagprotektar sa kuan lugar sa children's rights. Remember, there are 12 rights of children in the Philippines, and one of which is kaning atong right to be protected, no? So from there, ato gina silang bantayan kana sa mga kadalanan. Kay ato man ang responsibilidad isip mga adults na dili unta moabot sa panahon nga ang atong mga bata maligya na diya sa kadalanan. Pero lagi ko sa kapit-o na kapanahon, nainumdum ko atong discussion nato, Bern, katong sa kalang-kalag man siguro tong mutabang ang mga bata magbasok dito sa kuan. Mamintal o kalabo. Mamintal, magbasok, ana. Last year to, pero this year kay ato mang gi cordon, no, giba man ato gipasidlan ang atong mga, labi na atong public cemetery o ang mga, so medyo na minus na. So effective siya kato siya nga pamaagi effective. Pasabot, we're still hoping na karong Christmas ingana pod mo cooperate pod ang mga ginikanan na di po nila i-allow. Siguro ang atong pwede ma-allow within the kanang circle of friends lang yun, no? Pero magimugawas sa isa subdivision. Kagahi, Boss Michael, ako lang ginauna ni ba kay di bang SWD nagunaw ni mga kabatanunan. Sir, dagan ba nanumbong dia kay naglisod sa module? dagan ba nanumbong dia sa module? Ay kabala ka, pati ang CSWD nagproblema sa module. Pati ang CSWD nagproblema na po sa module. Kalang, Sir Mike, ay ba ito? Mapansin ninyo ning... sige. Yes, Art. Mapansin ninyo sa may kauswagan dapit ba? Kanang gapanglimpyo bitaw og mga kanang samin sa mga sakyanan, kanang kadahunong, anak mo kuyawan kay kuana mo do, kanang basi yung mga ligsan ni mga bata. Tama. Ana, unsa may at gihimo na nato ana sa CSWD, Sir Mike? Duhay partner nato diha sa dinhi dapit sa RER dapit nga side, naabo diha atong mga RTA na diha atong gapustigin na sila diha ang barangay Kauswagan, gatabang pud sa ato sa mga tanod. Hindi na po tayo gipang pusti diha nga mga atong team sa CSWD na mutan-aw yun. Pero bulagi tinggawas nila ang art sa kuan, no, kanang panahon sa ting-ulan, no? Kaya sabligan lang imong windshield o sabon, tubig na sabon. No? Takon di ka mo bayad biyaan. SM dapit kaning dito sa naapo na sa may lapasan, kaning dito po sa Gaisano, no? Ayala Gaisano nga area na apo na sila diha. So anyways, gipang postingan na nato, rescue lang gihapon. Ang problema lang, sir, kasi sila po dito gaposte po kay gaatang ra po sa mga tiguan dito. Magsigik inatangay gyud ang may tabo ana. Dinantayay na lang yun. Mo gina sila ang nay nindot nga suggestion po din nga. Usay kani mga bata tungod kay siguro ang ilana pagkaon lang ba, kaya siguro nga na magkahiusa ang pribado o gobyernong sektor kay dili man ni kaya lang sa gobyerno nga siguro magkahiusa ta, magtinabangay ta labi na sa barangay pod nga matunulan siguro na sila kana siguro mga food packs na lang siguro pod ba, no? Para nga di na sila mag-standby lang diya sa kadalanan kay kulba mo kay isip ginikanan makuyawan ta ba, no? Nga mukalitlas lang tabok ana. Mo na siya atong mga immediate nga response kanang sa kadugay nato nga gatuon sa societal problem kaning dako gyud siya nga problema, dili ra gyud siya kanang the need for basic, pero mo lang ng basic lugar gyud kaayo kanang basic food. Pero in the big picture naadiha ang problema sa education kay wala na enroll niya modular tama apil na karon, no, na nanggawas ang mga bata niya, walay maestro, walay eskwelahan, pag-abot sa balay usahay kining mga bata, abusive ang ilang parents. Correct, tama.
emotional abuse, verbal abuse. So muna magawa lang sila dito na lang sa kadalanan, no? Yes. Usahay gali mo moingon ang mga bata mas lami pa ang among pagkaon diri sa dalan kaysa balay. Tama. Sa balay wala sila pagkaon. So manggawas gyud. So wapay apil diha ang relasyon sa mga ginikanan sa ilang anak. Kay ang tendency ang anak na muistro sa silang ginikanan kay para na musabot. Ang problema kay mga ginikanan way panahon, so ang ending dito sa amigo mo istorya dito magpahungaw. Di mayon din siya nga may pakita na lang mag-istorya diri. O dito na ang ending. Correct. Sa gina, kana magong concept bitaw Burn sa barkada. Sahay kita bitaw nandagko ta na naman gyud tay mga barkada. Ako I have solid friends kahit gyud nga mga amigo na sugod pa grade school na amigo na naamang yung mga instances nga dito nimo masumbong sa imong barkada rather sa correct. Diba? Dito pag yun sa kanang kamulog tagay-tagay pag yun na mga topic. Human mga igala. Acceptance na adiya. So, buko din sila kay naapoy dako nga problema diya sa societal structure gyud sa family, no? Yeah. So, tanan na ni problema mo nang uban sa ila mo pili gyud sa dala. Dili man nga wala ni sila yung mga balay, dili man na homeless ang tanan, no? Na may children on the streets kanang naay kaulian pero they choose to be on the streets. Mas feel pa nila ang home sa kadalanan with the kaysa ilang kaugalingong balay. Okay. Kay every time makadawat sila mo man na they feel important, na palangga sila, no? Labi na kanang namutunol pananglit og sandwich or kuan kini lugar nga mga gestures of generosity, okay man walay problema gyud pero the more that we do this, the more managhan sila, no? So Sir Mike, ang imong tambag sa mga motorista nga di ba nagpaskin man mo nga ayaw mo panghatag sa mga naglatagaw. Ipaagi ninyo sa CSWD, tama? Yes, muna atong slogan permi, no? Ang atong kasi magbigay sa tamang paraan, wag sa daan. Ayun. Kay ato lagi inumdum ka Burn sa atong figures atong mga badyaw. Correct. Daily at an average kung gwapo ang posisyon, gwapo ang pwesto sa dalan na average og tag 600, 650 to mo range na sila between 600 to 800 a day sa pagpanglimos. Grabe. So, mas dako pa sweldo sa CSWD. Boss Mike, imong mensahe sa atong mga kagahi nga naminaw karon. Padayon lang ta sa pagpangga sa atong mga kabataan na especially karong panahon sa Children's Month o beyond Children's Month, no? Let's protect their rights. Panahon sa December kung pwede magtinabangay ta, magbigay sa tamang paraan, wag sa daan. If you feel generous this Christmas, na daghan kaayo mga avenues na pwede nato ma-facilitate, no? Na ay network of centers kanang gitawag nato nga mga care centers dinhi sa Cagayan de Oro. Network din siya, pwede namo i-facilitate kung gusto mo manghatag sa mga abandoned children or mga neglected, no, na mga abuse, pwede kaayo na mo na i-facilitate. Okay. So let's allow them to have a Merry Christmas pero safe Christmas, no, kay COVID-free sila, protektado sila na wala po sila sa dalan. Let's keep in mind na safety first. Di ba, Bern? Yes. Safety first before you open. Sorry. Salamat, Boss Mike Fabelio. Salamat. Sir, sa CSWD. Sir Mike Fabelio. Thank you so much. Thank you, sir. There you go ang atong mga kagahi diya sa CSWD. Oras, alas 7:37 na. Gahi ni bay, gahi sa balita. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Be careful with the words you post. Once they are said, they can only be forgiven and not forgotten. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio.
rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang imong mga giaha upaya kinindughan ko ano dili ako maskama unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Oras alas 7:38 na kung mangyak na ako sa ning basahan ni mga nasa atong text line B. Atong text line di ay diri 0915-582-5534. Ha? Good morning kagahi Bern. O kagahi hard suka. Sukad pa sugon nyo sa home radio. Wa na ipakya sa mong pagpamino sa inyo ha. Wal gasundo ko sa ka-office mate nako labi na sa makalingaw nga gong manggihak. Daghang salamat sa paghatag ng mong kalingawan from Monday to Friday. Miko Kagas. Salamat boss Miko, paki-chismis, paki-butang sa inyong kuan nga nana ko sa home radio matagal alas 7 ha. Sir Bern, kusog kayo mo diri sa Barangay Bonbon. Palangga ka na mo ng taga Barangay Bonbon. Great na ako kong mama Nining Naga, Kuya ni Kenneth, Ate Ellen, ug akong pinalangga na asawa si Yayang Nagak, ug ako mga butan ng mga anak, Honey Grace Nagak, Honey Gabgab Nagak from Papot JR. Salamat. Guy Press Art o Guy Bern, please greet my friend happy golden 50th birthday si Rico Rickmons Moncado. Jonathan Akabani. Oy boss Jonathan, good morning. Good morning kagay Idol Bern o Idol Art. Namina mig home radio while nagbiyahe paingon sa trabaho Clifford ni sa El Salvador City. Mabuhay mo mga kagahi. Good PM Bern. Asa ta makapalit sa Biramax? Ang atong Biramax hotline 0915-581-8418. Again 0915-581-8418. Palit sa mong Biramax mintras promo price pa. Good morning Brother Bern. Digas ko sa mga namnam bikers sa Patag Eagles Club. Diyan ka na kang bench. And siyempre ang gugmanggyak natin ito sa atin ng Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Ang Biramax Capsule makabusa immune system, increase stamina for men and women, o maka-rejuvenate cells o makapabata kini. Kanang mga 50 imong edad pero bura kag 30 taon ra gyapon. Ayaw gyud mo na mo ingon nga may raman na sa mga tiguang hagas. Kay kabalo may kaning mga 30 taon to 40 taon diha sa sobrang kayo sig trabaho, kapoy kayo pag uli wa nay kusog. Bata lagi pero wa nay kusog, luya na. Luya na starsan, abida. Abida, luya naman starsan. Mo na ang kailangan ta magpatabang og dugang tag food supplement. Mo na ang Biramax mga call. 100% all natural herbal capsule ni siya. FDA approved, no side effects, safe and effective. Ang promo price niya karon, meaning to say karon pa man kay naka-promo man ta, $269 sa duha ka capsule. Para na sa babae o lalaki. Again, promo price nato $269. Og siyempre ang gugmangyakatin po sa atin ng Sabroso Chocolate. Camigan's Finest Chocolate. Kabalo ba mo nga kanang sa tilanay lang, kana gideng sikwati. Ay lang mo kumpiyansa kayo, say di mo aso pero init. Og makapaso. Ang kanabitang kakao gyud, maka-reduce ba na siya high blood pressure, heart attack o stroke kay doon na kini flavonoids. Tama ba yun? Flavonoids o flavonols nga makapa-improve sa nitric oxide level sa dugo. Wala-walang signal. Maka-improve sa blood flow o brain function. Maka-improve sa mood o mga symptoms na ikaw or sa depression. Tanaw ninyo sa among video kano, guwapo kay na. Monang pure cacao gyud ang pinakanindot may gala nga imong isikwati. Dagan salamat sa Sabroso Chocolate. At dahil Martes po ngayon, thank you. Ladies and gentlemen, in the house right now, the celebrity taxi driver,
Lito Inglesero is in the house. Yo, what's up, brother? Wow. Dili kay sip-sip. How are you, brother? So, I'm very fine. Good morning, both of us and both of you. All right. So, how so far is your Veramax experience? Very nice? Very nice. Veramax, very nice. Almost, once again, 3 days effective in my body. Wow. 3 days, ha? Very strong my muscle. Wow. More than 3 days. Ayusan na. Gabi, makabisita na sa katong mga single mom diya. Single mom. Ha? Okay. Wala na yung signal eh. Andiyan na po ang ating sumpay sa tunggong mangyak serye. Dear Kagahi Bernie, grabe, sa una di ko gakaligo sa akong boarding house, pero karon nga na ako'y bag-ong boardmate nga chicks kayo nga si Daday. Halos kalas kay kog shampoo, tag-upat na ko maligo. Usay, ito yung ginako nga magtambay-tambay ko sa balcony kay anytime usay mugawas siya, naka-t-shirt, naka-pantira. Pastang lami alagi. Muna na kayang yung ko nga pagkalami sa life. Apan pipila ka mga adlaw, medyo wala ka uli si Daday. Na-aksyon ko kabalaka. O sa kadlaw ni Ana, na inanuktok sa boarding house o na sa kalalaki nangita kaniya. O gingani, ang naitabu! Pila naman kadlaw wala man gyud naka. Bro, yung nakabisita pre si Kwan pre. Daday pre. Mga akong gitan-aw kay murag kaniyang Kwan niyo, kaniyang tualya niya sa balcony ano gyud ba? Lagi bay. Murag nilakaw man to tong kadlaw to naging adlaw pero wala naman si uli-uli. Basi ni uli silang probinsya siguro. Mao lagi. Sayang guys, hinog kaligo ba? O ginoo na bantayan bitaw nimo pre nga suka na si Daday din sinagkapil na kasi kaligo ba kalas nang ikag sabon ba. Tausay mabantayan ra gyud ako pre nga mosulod dayon labi nagmugawa si Daday nga mubo king shorts. Talabi na kana usay mag t-shirt magpantira siya magsumangil ra ba dayon ka magulog-hulog og bulpin das ilalom. Tapos mato din kag CR dugay kay kusog kayo ang baldi gawas. Tapos pagawas nimo ugad gyud pa nimong kuan buhok. Sa mga pre nga naka sa CR pero paggawas mo man ligo di. Ang shampoo dili sa imong ulo na nimaho, dapit sa imong pusod pre. Grabe gigay. Ikaw kay himangtayan gyud kay ka ba? Namo gyud mga usay nga nara ko sa CR tapos ana kainom ko sa mga problema may ana ba? Ay ko dudahi. Sis, kabalo na ko do na imong style nimo. Ano man gid lugar binga ako magtambay si Daday diri sa balcony, munaog man gid talok ka mga hulo man gid na mga tinidor ko tsara. Tuni aging adlaw imposible na gyud kay pati sa lasit imong gihulo. Hagas mo na mahulog na sa lasit des ilalom. Naano po nimong kanang panglikli dia ha? Oy, ay ko pareha nimo nga imong dingding daghay mga buslot dia. Pero puti kay Brad. Iyang paa puti kay. O tanawa ra ka? Unya. Nay one time ay pagsabato ato nay one time nilili ko Brad.
Bago siya naligo ba? Katong dito dapit sa kuan ba? Nga bangag ba? Katong dagay anay. Li ko Brad. Oh, nya. Gipaak sa anay akong mata. So kung gibalin sa pikas mata. Oh, nya. Sus, gihubo na niyang tuwalya. Oh, nya, dadayon. Pag ubo niya panty. Oh, nya. I-brown out. I-brown out. Oh, wala na akong makita ngit-ngit. Ang damay ganing Morisco, no? Huwag na din ako ganahan sa ilahag yun ba? Kanang ilang brown out sa inyo, di maliming ba? Labo bito kung way maligo, di mo brown out. Kanang nga paghubo sa panty ni brown out, way nada gini. Balintag si Palko. Brad, kasi lang, Brad. Kasi lang, Brad. Pamilya mo ng tao nasa... Uy, Brad! Ayo! Pamilya mo niya. Ayo! Mo maning na chismis nga taxi driver nga dagay babay? Ayo! Uy! Go! Go! Ikaw na go! Isa man na, Brad! Alim! So, nakapanulong mga dali! Ako gilakaw-lakaw lagi go. Alim! So. Noon sa naman taong gagaw, marag singot na mga basa na mga ilog gaw. Hihara kayo kong binaklaya gaw. Pero, ay, saka, ligaw. Oh, Di palit ko sa tago. Grabe kanina sa naman. kagaw. Ay, sorry. Salud sa mong portahan gaw. Ayan. Daot, mindor na Dili sa pikas gaw. 5 ni kabok among portahan gaw. Salud lang gaw. Pili lang gaw. Unsay mong gusto nga portahan gaw. Portahan niyo gaw daot, di gaw? Way oil lang bisag gaw. Gaw ka nang, naalit ka na Ako na yung boardmate na ko gaw. Dili ka nang puyo gaw? Oh, dugay na ko diri. Ano nga? Sa mga ganina magkakatik-tuyok? Hihara ko likaw-lakaw lagi. Grabe ko. Musta grabe ko pa magkakapurma gaw? Yamarasa. Ano beta sa kwan karon? Kanimong kalong at Chicago Bulls, klaro gyud kayo ba nga paborito namong Lakers? Ano beta yung mga secret gaw? Kamusta mga gaw? Babaero lang gyapon? Ha? Babaero gyapon? Hagas. Sas kabalo na. Gawin ako tika-tika kabalo bigyan ko na imong mga style mo ga. Ato-ato ro ni. Mao galing. Sakay kog ina lang aning kadiri kin mangita na po kag mga chicks lain ra ba ka? Nalagi ko gipangita gaw. Good chicks gaw puti kay gaw. Wa may lain mga gwapa diri gaw. Muro man mga kun diri gaw mga hugog tuhod. Usay mga yilog lapalapa. Wa yung mga gwapa diri gaw. Ano niabot mga diri takar mga. Nalagi ko gipangita naragaw tanaw. Sa may tirada ni mo rong gaw ba? Katong batanon, katong single mom, katong idara na. Sa may tirada ni mo rong gaw. Depende sa bakante. Wa pag ka nagbago gaw. Ikaw bitaw gaw mo nang ulit tao pag yapon ka karon gaw. Kay di gyud ka maghunyo gaw no? Wala ayun. Tira-tira bintar ta. Grabe. Mo na idolan ginawa sa imo. Kadto bitaw atong lulo na to ba? Yung nato bitaw atong lulo. Ha? Wato to siya. Waday ka na kakagis ko ato gaw. Di ko may ngana gaw. Ikaw nagbago na ba ako gaw. Oo, wala na ko may ngana gaw. Ako nga focus sa gyud gaw. Kay ikaw mo gyapon ka talabay lang gyapon ka. Lingaw-lingaw ro gani ato gaw. Lain na ba ka mabikil kay mga hatag na ba ka refrigerator? Kaya ato bagay maabot. Naman ko titigulang kung napasayro gaw. Ingon siya nga dong. Kung ang panahon dong, kung kaya pa dong, bira yun dong. Kaya ako karon dong, pagpangihi o kayo na nang ginako dong. Like that dong. Mo na niya kwan ka. Tulog tunga na daw siya, tulog tunga. Amo ba di at least nakatuluhan pa? Katulog ba, abos tunga. Kasi pangitan niyo. Naragaw ta na picture ko. Be? Oo, si Carol. Si Daday mo na. Ay, Daday. Dali mo na puyo. Di. Mamauning nga ba niya ka? Si Daday na. Daday Carol niya. Ha? Carol. Daday man na. Bago lang siya ni Balendrin. Naging si Mana. Puti ka ni sigaw. Kulpa na sigaw. Amo ni boardmate gaw. Pero medyo nawala sa kajud gaw. Grabe na sigaw. Nagpanti na. Panti ay gara-gara dia gaw. Ano di gaw? Dugay na kay Miani gaw. Muna ako maintain ka ron. Galileo ni no. Nani siya alom din dapit sa hita gaw. Say pasabot ni mo maintain gaw. Muna ako maintain ka ron. Amo ba? Siya. Gipangita lagi na ako kay. Pero niyon man siya gaw nga single daw siya gaw. Single lagi tiri pinto. Maintain. Ika na siya gaw. Tanan na malang drama na to diri. May tarong nga bayo.
Ano man tanan na itong mga babae wa may tarong ni? Kana siya gaw mabuang kagaw. Lahi na siya kon gaw. Ay ko inagapanabi ka po ni. Dili ni siya manabi. Dili ni siya manabi gaw pero iyang moves ani gawa pa na tilawi sa uban gaw. Nailay mga kulba nga moves ni? Sa tanang babae na ako nga siya akong gigabuangan kay lahi diskarte gaw. Sa style gaw. Dito pa lang sa gawas sa pultahan gadiwal lang dila. Sa pultahan ba lang? Pultahan ba lang? Di. No, amalay na. Pag-abot na ako gaw gadugo-dugo na. Kumoto na. Pag dapat niya gapula-pula na sa. Ay pasobra man na. Yan dila gaw na sa luso man. Sa luso sa kawayan. Luoy na kayo. Gaw, ayaw ko ba? Ayaw ko. Ay, istorya gaw. Ingon siya gaw nga. Dalaga siya gaw. Dala. So mintin ni mo na gaw? Mintin ako na mo. Kurang kaminos kayo ka na ako gaw. Ako na sa'yo nagsika karon na. Kagay Burn. Murag ni Hupoy akong abaga. Pero nawala nga akong gana. Uwa na lang ako, gi-cancelan na akong gi-order online ng mga bago nga mga brief. Wala pa man na ship. Wa na ko ganahin niya. Wala na akong gana niya. Giluod ko gunahon na. Nga ang gamintin niya ang akong igagaw. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan, kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Pati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Nagbabalik po ang inyong mga kagahi, Bernie Bitok. Art Bonhoc Jr., happy birthday sa mga amahan, Efren Habla. O kang very worshipful Ferdi Bernasor, Kuya Ferdi. Nabay lechon na ni. Ay, lechon. Nagtrutal to, mantikaw. O siyempre, J. Pogs Naranjo from Iligan City. Good morning, mga nosebleeders. Iking Atilio sa Piapi Boulevard, Sulid Midri, Gahi og Batuganan. Si Batuganan? Baruganan siguro. Baruganan man na siya, Brad. Dili man na Batuganan, Brad. Catherine McLean, Rolf Fishcott, Tiffany Belmonte, Chimay, good morning, Chada CDO from Nindot, Cebu, Paul James Smith, Champoy Kaos, kan si Harold Cabasa, no? Hilig Carmen Docdosil, Raymond Carmilotes, Yen Villanueva, good morning, Marian Pardo, Joy Martinez. Kumusta diyan, Hi, ma'am. Happy 13th wedding anniversary kang Franny and Ed Sheras. Og happy birthday, Xiao Muring. Happy birthday. Rick Brian Maliao Guzman, Solid. Chair Jane Paho, good morning. Good morning. Christian B. Josephine Dabok Sablad. Jesus Mendoza. Pa-install nami sa window blinds. Ayo, sama na, Brad? Nai-PDC na, Brad? Risa May, good morning. Eldefonso Aranding, Teresa Sinadhan, good morning kaninyong tanan. Vincent Hariolne, Sheridan El Lago Anches, good morning. Edwin Salamat mga online nato na. Maribel Eco Orsia, good morning. Dire po sa atong text line, greet ko ni Clark og Lucio from Lola Norm. Happy birthday, Hazel. Happy birthday. Og shout out sa mga asawa na nag-struggle sa atong post nga dili hatag ang password sa Facebook sa ilang mga partner. Ato nang ipag-topic diri may gala. Josan Gonzaga, good morning. Siyempre si Brad Ray Edward Omelde sa Saudi Arabia. Good morning. Good morning.
Oga. Crescencio Estremos, ato ni guest ron ba mo ni? Mo ni look alike ni Digong yun parts katang Mantikaw. Oo, tama lang nagilam yan. Ha? 091 again ang hotline sa gahi ni Bay 0915-582-5534. Hello, ko diha kang BJ Baloncio. Salamat, boss. Kagahapon dito ko sa iyang security bank. Gialagaan ko, so nakambyan akong cheque. Nakapalit ko og bugas gahapon. Dakong tabang na, boss, 2 kilong bugas. Ang hotline sa Biramax, Ang Biramax hotline na to 0915-581-8418. Mo na siya. Good morning, Rolly Andam Legria ug James Rivera sa Iligan City. Okay. Again, kung gusto niyo mo tanaw sa among mga past episodes, pwede mo maminaw sa Spotify, i-search na ninyong Gahi ni Bay podcast. Sa YouTube, Gahi ni Bay, ug sa Facebook na mo nga Gahi ni Bay. Paki-like, paki-follow sa among tanan mga kagahi. At salamat kayo sa inyong tanan. Judge Isagani Ravidas, good morning. Good morning. Good morning. Tapos kung kamo na yung mga good vibes na mga istorya, na mo'y mga success stories nga para mahimong inspirasyon sa ubang tao, pwede ninyo na i-PM sa amo sa Gahi ni Bay, tagay mig link para at least amo na yung gusto matagbuntag. Di man lang puros batikos, di man lang puros mga balita, kalingawan, pati pag-inspire ka ninyo nga kita magpadayon mabuhi aning kalibutan na despite pa man sa kakitabo karon nato nga pandemya. Ruby Christy Aquino, good morning. Raquel Lapot, good morning. Davao, mga taga Davao ni sila. Mga taga Bakalare. Oy, si Francis Loperte, Brad, barangay gwapo na to sana. Oy, mga pare, murag kumana, mutan na ko niya, murag na namin ra ko. Ba? Medyo na-cancel pa ang iyang pagminyo kay siyempre pandemya man. So nagpasalamat siya? Nagpasalamat. Wa pa siya nisulod sa kadua sa kamatayon ang panagminyo. Daghang salamat sa iyong pagpakigubang nga namo hantod ug mapon sa samang takna sa samang istasyon. Timan ang katawan nga dunay gahi ug ligdong nga baruganan. May maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Og sa tanan mga bana nga hinumdumi, ang bana nga gahi sa uban di na gyud mulingi. Kini ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Og mao kini ang Gahi ni Bay. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Bati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. Seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing.